May buntag mga katuski. Adlaw Biyernes, adlaw sa pagpangandam. Niami karon diri sa daplin sa Baybay, niami sa Consuelo. Sa mga outing uban sa mga kaigsunan dinhi sa iglesia sa Lombo. Nga mga katuski, niami sa daplin sa Baybay, niami dapat sa dagat. Consuelo. Hapsay kayo ang dagat kita. Karon nga adlaw maghahimo ni sa mga activities, sa mga activity. Aming mga activity karon mga dula-dula nga paghimuon kauban sa mga kaigsunan, uban mga pangaligo, ang uban unya magluto, uban depende na lang sa ilaha nga paghimuon niya mga katuski. Samtang ulat mi sa pagsalot sa adlaw, safety na din mi sa mga tin niya hunong ni sa among mga activities. I-focus ang among kaugalingon diha sa among pagsimba sa atong buhi nga Dios, nigabot sa sunset ug hangtod og mga adlaw sa among pagsimba o pagdagat sa atong buhi nga Ginoo, no? So sa pagkakaroon mga katuski tawag ang atong MC, no? Ay mga Gor 4 ito naigipanghatag nga mana tinapay mga katuski. Ay mga tinapay, no? Ba't kasi ga-sponsoran ng mga pan, mga wala kung ngali sa hindi pa gani ka Rodel de Leon kasi ang pilit sa so niyami karon sa ron diha mga katuski nasa taas sa mga kaigsunan. Suro yun ang mga kaigsunan sa palibot. Kamulo si pastor panawagan sa kuan. Kamulo si pastor panawagan sa mga kaigsunan nga harus pagkuha sa ilang mga kuan. Harus pagkuha sa ilang mga pan para pamainit mga katuski. Yung mga kaigsunan hindi ko silang himutan. Lurito Arellano family. Dari country. Belusio Bart Joseph and family. Ako na lagi on road. Right na yan. Pero kaway sa mo diha, kaway. Narami sa dagat. Diyan namang lumo. Adlaw karon. Enjoy. At i-focus sa tuwang kuan road sa kay ugma paduna. Kita tamuli pod. Ha? Hapit na pod. Maling mga kauban din mga katuski. Sir, ma'am. May buntag niyo dia. Good morning. Anak dito nang lalog. Lalog. Tayo. Kaway ba na kaway? Kaway. Dapat na nga po ng vlogger tawon. Oy. Sayo ha guro. Kasi naman na sayo. Baba? Nay kuha na mga katuski namana sa lagi na.
Gaya na punta na? Ako gaya na kalon? Kadlaon. Mo ba? Nanikop na ganito. Oh, nakuha na mga tuski. Gaya na kadlaw nila. Na kuha. Okay, nakadlaw sila na mana. So, dili na ko ito mga tusi ang area. Wala nila butin to. So, karong mga karong pagtaod, inyo ni makita mga tuski. Nga kuha. Mga katag na mga eksona, this is bye-bye, this is dagat. Inyo ni makita dyan. Ayahin na lang sila o magayahin na lang yun sila o kita paagi sa ilang pag lingaw-lingaw. Family dayon Utos. Montesilio family dayon Casillas family Casillas ay nalimtan nga pamilya o kaya family Pili ko, bawa na pamagi mo ito siya. Bawa na pag-uagi. Andis Mga kaubanan. Mainit na, mainit. Cake Hoy, kaway. Cake Andis Live na, live. Ato ni kuhan sa YouTube. Sa TV ta, TV. Kita tas TV. Ayo dong, dagat dong. Ayo. Dagat dali. Dagat. Pred na po ito. Dagat ito sa balay. O, muna na yung Ito, laki naman dito sa ano. Ito, pinihapon ha. Tas papart. Okay, so thank you mga kaigsunan o good morning sa inyong tanan. Hey, nawan na. Yahelag plaster ang mga kaigsunan. Langit kas kapitan na. Yahelag plaster sa lahang mga pwesto. Alas pag prepare sa kuhan. Prepare para sa pamahaw. Lahat ka naman. Hali na mga kaigsunan, magsumpa na ka. Huwag nagtaon mo sa iyong bread. Yahay og luto sa para pamahaw mga susi. Dili na ko agi pikas. Kaning atong koordinator sa sumpa nga kung ito sayaw. Atong kanaan. Sige. Dilit. Kita. Ayan na. Oh, terus. Wit man ito silang sa kahoyan. Tadri sa boss. Nawagas pastor. Nawagas pastor oh, kisati mapel sumba daw, sumba. Alay, kay exercise mo na eh. Pawala sa mga kon. Kisay magapel sumba. Sumba daw, sumba. Ayo, atong mga driver dahil. Sorry. Ito siya. Kulakaw ko dapat bye-bye. Higpit man. Kulakaw. Munitin diri magtuski. Balita sa itong balay nga inulaman. Mane. Ha? 50? May pa magkuhan tanaw kay dapo dito ko no. Hindi nada ko na ipong mga tuski. 50 pesos ang bayad whole duration na siya hangtod sa pagkumanagyan. Tingnan rin kasi ka kuwantaw niya. Maka abang ta. So sa pagkakaroon mga tuski. So ipaday paglakaw-lakaw di sa the place bye-bye. Dala exercise po ba? Dala exercise po kay kamulong prepare sa
kamulong prepare sa kuan, pamahaw. Ako po rin magkalingaw po gugo. Lakaw-lakaw exercise. Diri nga side mga tuski lahi na ni tag-ipot rin. Ini lahi na ni siya diri. Mo ni boundary kini. Kini bato. Mo ni boundary siya kini. Dagat. Oh, grabe kalinaw sa dagat mga tuski. Oh. Kadang balik mga tuski, kadang balik. Exercise. Sayo yang balik. Atau pa sayo. Oh, salamat. Magadre ang trik kayo. Siya mga tuski na ay music, no? Na ay music. Background sa panawagan ni pastor. Oh. Amat may mga dos-dos. Nautang dita copyright ani. Oh, makapadaya. Hali na mo, Luis. Size. Dilakos. Hali na mo dali. Isa lang rin ka mo dali. Apa ba? Dali. Oh, patay sila. Yugan ang pangpat sa puso. Ikit man ikit. Gusto mo paingon. Okay. Magsumba sila, magsumba. Ako, dili ako na please bye-bye. Ikaw lang ko diri. Ops, siya mga tuskin ay music magod, no? Nautang dito maka-copyright ani sa dito maka-copyright ni YouTube. Digin maligayan. Naagi music magod di background magod sa programa. Dito mag-copyright ni YouTube ani. Balik. Sugod na sila kuan. Sugod na sila sa ilahang sumba. Sumba. Oh, tingali. Sabtun tani kuan ani. Sabtun tani YouTube ani. Atong sitwasyon ani kabuntagon. So kung kuan ako sila og video sa ilang nga sumba. Tira mo ka na niya. Oh, kipo, ano dali? Kipo. Oh, dali sa dana. Part. Di ba magdaliwa dali? Oh, nasi long sulayo, muncul jatuh. Tunggu lagi tani masuk ke. Ayo mga kampay mga Pilipin, mga kabataan oras. Alina. Sige, kamunan, nadia sa anak. Alin mo dali. Papat, alin ni papat. Papat, saya dulu bang. Pare. Sampai na. Oh, jadi nana si itu salsuno.
Balian gini yang Bang Rinda. Yang isa. Ini yang itabot. Oh. Okay. Mari kita wala music. Music. Apel mo sa kuan. Zumba. Kure sa tapis bayber ko. Mag exercise. Brad, mga kaubanan naradapin. Apel mo dito. Apel mo dito. Ha? Selesai. Menawag mga bato. Pwede mga pagtungaw. Oh. Nangasunog. Okay. Relax ako pa kaniyot mas kutas. Tidak kita katutus. Lebih ketina. Sa Consuelo ni siya magatos siya sa asa ba na sa kuba sa unahan sa Hingoog kaya daghang mga isda magatos kayo. No, isda ba na? Mga isda na siya. Sige, ano mo dili mga 5 pa nini. Wala pa. Nah, isda. Dahil may isda ba ito siya? Naraw? Kanang tibo. Oh. May isda na siya. Dapat ito sunahan. Dagan. Mani panginabuhi. Kung apo. Mga dito, dali, gana, pat, pat, dito ka pat, dito pat. Kung apo mga tos. Mga kaigsunan, atong hulugan ang exercise. Ini foto mga tos ha. Okay. Medyo taas na akong video. Ya, na music magod ang kuan magod ani. Ang problema ni basit og maka-copyright. No, sayang kayo. Violation na naman. So, kalau sa putlon mga tuski, bye bye and good morning.